Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. 50 ka mga pasahero ang girescue sa kadagatan sa Simunol, Tawi-Tawi. Human mitikyaob ang gisakyang bangka gumikan sa dagkong balod. Samtang laing gatusan sab ka mga pasahero ang girescue. Human nga pipila ka adlaw nga natanggong sa kadagatan sa Taganak sa maong probinsya. Human madautan og makina ang ilang gisakyang lansya. Ani ang detalye? Sa viral video, makita kini mga pasahero nga nangalisang gumikan sa dagkong balod samtang naglawig ang motor launch City Noor nga bangka sa karagatan sa Simunol, Tawi-Tawi pasado alas 9 sa buntag adlawng Lunes. Taod-taod, namalhin ang mga pasahero nga anaa sa atubangan sa likod nga bahin sa bangka. Human nabuslot ang unahang bahin ni ini. Paghampas niya sa alon, yung unahan ng bangka nabutas kasi ang lakas ng hampas. Doon na nangyari yung insidente. Taod-taod makita na nga ang ubang pasahero ana-ana nga naglutaw sa tubig samtang naggunit sa nanglutaw nga mga parcel ug galon. Ang uban mihawid sa maong bangka nga nakulob. Yung life vest hindi namin nakuha kasi nasa loob talaga ng bangka. Nabiglaan man yung nalubog yung lansa. Kaya hindi na nakuha yung life vest. Life buoy na lang. Matod ni Teacher Muhammad Hussain, usa sa mga survivor, una pa mitikyaob ang bangka, nakapadala pa siya og message sa iyang higala. Yung last chat ko, sabi ko, help, tumulubog na yung bangka namin. Yun na. Tapos yung cellphone ko tinago ko na. Nung na-rescue kami, may nakakita mga 10:53 na mga 1 hour plus kami na-rescue bago ma-rescue. Nag-abot-abot na sab ang rescuer gikan sa Philippine Coast Guard Tawi-Tawi, uban ang Philippine Navy, Marines, PNP ug LGU. Hinoon luwas ang tanang mga pasahero. Nahirapan silang mag-navigate sa laki ng alon at saka yun na nga, lumubog na sila. Based on the record ng CDRMO, meron silang 50 crew. Samtang sa karagatan sa Taganak, Tawi-Tawi, girescue sab sa mga personahe sa Philippine Navy ang anaa sa 30 ka mga pasahero sa ML Nordia human matanggong sa tunga sa laod adlawng Biyernes. Ang laing 78 ka mga pasahero, lakip kining unom ka bulan nga baby boy ang unang girescue sa mga personahe sa Philippine Coast Guard. Nasayran nga mag-unom ka adlaw na kining natanggong sa laod nga gikan sa Zamboanga City. Nadautan matud pa kini og makina gumikan sa dagkong balod. Although lumulutang siya, sir, pero hindi na talaga siya umaandar. Tsaka wala din namang butas. Although ginawa ng paraan ng mga tripulante ng bangka, pero umabot din ng mga more than 1 day, wala talaga nangyari. Gumikan sa insidente, padayon ang hugot nga monitoring karon sa Philippine Coast Guard alang sa kaluwasan sa mga nagabiyahe sa dagat. Labas tayo ng notice to mariners kung saan pinag-iingat natin ang lahat ng ating mga pasahero at mahigpit na nagbilin din tayo sa ating mga substation commanders ng pre-departure inspection sa lahat ng mga vessels na lalabas at kung saan hindi sila pwedeng lumagpas sa kanilang minimum capacity. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.